Alang sa atong Pasko sa pasasalamat, atong liilion ang paningkamot sa parokya sa St. Therese sa Lahog, ang mamahimong tulay tali sa mga adunay katakos sa paghatag ug sa mga nanginahanglan. Ang istorya sa Pasko pinaagi ni ining report. Sulod na sa napu katuig nga gibansay sa Archdiocesan Shrine of St. Therese Parish ang paghatag og mga food packs alang sa mga piniling parokyano. Matod ni Amabel Magnolia Abella, presidente sa Parish Pastoral Council, nga matag tuig mas gipalambo pa ang matanyag na serbisyo sa parokya. Sa unang plano, 200 lang ka mga food packs. Apan karon, gihimo na nilang 500 ka mga putos. Pero ningon si Father Jojo, if we can extend up to 500 packs, mas labing maayo kay mas daghan, mas maayo, mas daghan ang mahatagan ng mga kabus nga naa sa mga nagkalain-lain nga kapilya. Sa ikatulong misa di Galyo, gipasabot ni Father Joseph Di Aquino, Caritas priest in charge, nga ang matag food packs mo kantidad og 300 pesos nga may kape, gatas ug nagkalain-laing matang sa canned goods. Dugangan pa kini sa parokya ug bugas humay. Si Monsignor Guillermo Gore, team moderator sa St. Therese Parish, mipasabot nga ang pagpaambit mapasalapi man o ang panahon diha sa pagpangalagad sa simbahan kabahin sa katungdanan sa matag Kristohanon. Na nahimutang mga agianan, himanan, kabulig, kaabag sa pag-implementar sa maong gugma o pagkamatinabangon o pagkamangatagon. Gawas ni ini, mapasalamaton si Gore sa kabukas sa mga sakop sa parish youth nga mo'y nahimong kaabag sa pagpangalagad sa simbahan. Sila ang nagsilbing tig-andam, tigdawat, ug muhatod sa mga food packs alang sa mga nanginahanglan ug tungod ni ini nahimo silang tulay aron mapadayag sa uban ang ilang pasalamat ni ining Kapaskuhan. Gabi na sa mga batanon nga mahimo natong artisans of hope ba nga ulagway sa maabot nga natong simbahan nga sila mo'y mga paglaom ba nga mapadayon gyud ang buhat sa gugma, kaluoy, sa pagbulig sa atong bisig ka tawo. Samtang si Michael Rojas, kanhi parking attendant sa St. Therese, nahimong sakop sa parish youth o karon mo'y gitudlo nga Caritas lead sa parokya. Mao kung kini kanang naghatag na kog kalipay o kadasig nga mo serbisyo jud sa simbahan o mo ang akong time jud ako yung gigahin para jud sa Ginoo. Gipahibaw ni Michael nga sa Disyembre 25, unang mahatagan sa mga gift packs ang mga parokyano nga nasakit ug ang mga lay minister unya ang muhatod sa mga gasa. Samtang sa dili pa matapos karong buwana, iapod-apod ang mga pinutos nga gasa sa mga mas nanginahanglan sa nagkalailaing dapit sa parokya. Lakip sa hatagan sa mga pinutos nga gasa mao ang dulaan sa 30 ka mga parokya sa bukid sa Busay nga mitubag sa hagit nga mananom. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.